Mga militaro, mga idol. String. Mga idol, mga kanon bugas. Tama, string ng taon. So, mayong adlaw mga ma'am sir. Karon magpunig-bukid no. Nagdalatag bugas so. So karon pabiyahe nami. Oh, diri ko mutongtong sa ibabaw sa bugas kay wala may kasakyan. Oh. Awere. Bukong priya. Okay. So, kumbati na oh. Okay. Tay! Ang buntag. Dali. Ali, pre. Unsa ganin yung gibuhat diri sir? Mo ni sila tatay. Oh. Mo ni yung mga sakop. Doon para rin palabasi sa mga laing tao ba? Mayo noon. Nakatutubo ni sila no? Oo, katutubo. Katutubo. So karon ako ipaabot sa inyo ha. Tay. Ali. Katong mga atong pinanggang katutubo. Mga IP nila. Mga IP. Dili sa mahaba. So kumusta man yung panginabuhi dire? Tay. Ha? Tay, ikaw tay, kumusta man yung panginabuhi dire? Garden na yung panginabuhi? Diyahan lang sa mabinyagan niya. Mo na nakapay mo mga tanom rin, tanom mo mga ginagbay ng mga gulayon. So maor ninyo ang gisaligan. Wala na lain. So karon tay na ako'y paabot sa inyo no. Palihog lang kog dre at tay be, ali mo dre. Ali. So mo na itong mga katutubo no. Mga kaigsuunan na tos bukid. Pre, be, palihog kog alsa na. Ligo be. Na. Do. Idol, paki-support naman sa aming page, idol. Oo. Sa may page niyo. Ha? Mamanwa Brothers Vlog. Mamanwa Brothers Vlog. Oo. Napo dai sila vlog, Mamanwa Brothers Vlog. May lang atong suportahan no para makaluwas po silang kalisod. Shout out. Ako man ito. Okay. Wala ka. Set. Salamat kayo, idol. Oh, kani. Dali. Linya. Oh, linya. Sige. Salamat dol. God bless. Salamat dol. God bless. Oni angay na to tagaan pagtagad kay nas bukid bitaw. Kay ganito sila malipay rin sila baka o bugas. Amo di po na silang ginasubaybayan ko doon. Napasalamat po ta ka sir no wala ni agi pasagdan ang atong mga kaigsuonan nga mga IP. Lumat sa bukid. Salamat. Tagkasya. Salamat sa grasya. Sa dungan. Diri. Diri. Sukas mo nga. Numad ka doon. Agad musik mo. O sako kay magamit ba nato ni sa Isa may wakadawat. Diri, linya ito wakadawat. Salamat. Linya ito wakadawat ha. Salamat doon. Kuman naman. Isa lang ko. Kapamanaw na kami. Ano gito? Diri. Dali kay napay. Sakto diri. Tulo. Napay tulo. Tag nila diri dol. Ang imo. Sige na. Ipalabon na lang ako na ila sa akong bahin sa ila ha. Salamat kayo ha. Salamat kayo. Picture. Picture rin hawid bugas na sa idol. Ano na itong kalipay? So magkahatag bisagin na nila sa atong isip na tao. Bisag layo nga bukid ato yung subayon. Kitabangan po din nila sir ang kaning atong mga kaigsuonon nga mga lumad na para in taon nga makatanom
kay para makaani og mga kaon. Ang makasubra man gani ibaligya po nila sa syudad. Syudad. Oo. Para makapalit yung daw bugas. Naman sa giingon dire katong isa na malipay na mo og Malipay na mga idol, mga kaon ng bugas, kaya tama istaring ng taon. staring ra. Mo na giingon no. Malipay ra sila og mga kaon sila bugas. So di na mo nagdugay. Ya. Kuha ko sa ano Marklin Photom kay Dol. Salamat ko na Dol. Picture idol. Ang page idol. Ya, picture mo dia kay ingal ba nang kuan. Thank you idol. Salamat, salamat. Salamat kay idol. Salamat sige sa atin. So karon na kay na-discover ka duwa mo ni ang PH Rush. Natong indot mo mga ma'am sir. Amo ni scatter. So karon mga ma'am sir, musugat ka 100 pesos. Si Sandro. 1,900. 160. So karon mga ma'am sir, ang kanya 100 pesos na siya og 3,230. Ug isang ganito ko modula no, nasa comment section ang link. Paalala na bawal ni sa mga bata ug sa mahilig gyud modulaan ning online game. Ug kani nga promosyon mga ma'am sir dili ni para sa akong kaugalingon para pud sa atong mga katawan dito sa bukid. So hinaut ang tanan mga ma'am sir ninyo kumasabtan.